kaibigan. Salamat sa atong mga kaigsunan nga pagtulparon. I-mute sa inyo mga kwan kay mo kuan rin mo banda diri. Okay na ako. Okay, sa dili pa ko padayon sa unahan. Ayok mo ko na pagtawag ato sa ato ang langit ng Amahan, Abay Hawa. Ug sa atong manluwas sabay Misaya Yawasay. Sa atong tanang mga kaigsunan nga ni participate karon sama kang Brad Jerwin, no? May gabi sa Brad ug sa imong tibok pamilya. Ug sa ban pa atong mga igsoon nga atong invite nga mo join karon dinhi. Sa tanan natong mga igsoon nga maabot dinhi, nga makita niini, wa ato ni i-share sa atong mga igsoon. Ako mayon, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan. Gabi. So atong pasalamatan ang atong langit ng Amahan nga niining higayon na karon nagahatag siya kanato og dugang pangkagayunan aron kita makahimo sa pagtuon sa iyang balaang mga pulong, no? Atong masabtan nato ang mga mensahe nga din angay natong dawaton tungod kay gikinahanglan niyo kini sa atong panahon karon. Labi na ato nakita ang mga ilhanan, ang mga panghitabo, no, nga nagpamatuod nga kining atong kasamtang panahon karon ana na kita sa naghinapos ka kapanahunan. Agig pag-recap sa atong gisgutan sa nayaging atong pagtuon, no, mga binatid akong maigsoon, atong gisgutan nga atong gi-establishar gayud nga ang katawang Israel nag-abot kay sila dinhi sa atong nasod nga mao karon na ilan nato nga nasod sa Pilipinas. Tungod kana sa saad sa atong langitong Amahan ngadto sa kang Jacob, no, nga mao nga ang gitawag og Israel nga gisaaran siya nga iyang kaliwatan mukaylap gyud sa tibok kalibutan ngadto sa kasadpan sa silangan sa amihanan ug sa bagatan. Kato pa dili kana malalis mga igsoon nga naabot gyud dinhi, no, sa atong dapit sa Pilipinas ang pinili nga katawan sa atong buhi nga alhayam. Unya nining mao kagabion karon mga igsoon atong hatagan og kining husay, kining pipila ka mga pagpanudlo sa atong mga igsuon nga mga nagpaila nga mga Kristohanon nga matod palagi nila nga ang katawang Israel kuno human sa pag sulong natong mga sundalong Romanon dito sa Jerusalem natong 70 AD nahurot na gyud kuno kamatay ang katawang Israel. Nahurot na gyud kuno matod pa nila. Katubot napuo na mga kaigsunan ang katawang Israel. Busa to kay napuo na ang mga katawhan, wala lagi sila kaliwatan nga nabilin kay gipamatay sila sa mga sundalong Romanon niadtong gitawag nga the Siege of Jerusalem sa tuig 70 AD nga mao na hinungdan mga kaigsuonan nga nagpanudlo sila nga sila mga Israelitas pero dili kaliwat sa Israel kundili nahimo silang Israel tungod sa relihiyon nga ilang gipasakupan o gitawag sila nga espirituhanon nga Israel. So mauna kuno kana karon ang katawang Israel. Dili na sila Israel sa kaliwat, dili na Israel sa dugo tungod kay ang maong Israelinhon o kaliwatan sa katawang Israel nahurot na kuno kamatay, napuo na kuno niadtong 70 AD. O mo na pamadulo nila. Busa kay nahurot naman na puo naman sila, busa dunay may bangon dinhi sa atong nasod sa Pilipinas nga nag-angkon nga mga katawang Israel pero dili kaliwat sa katawang Israel kundi Israel lamang sila sa kinasuluran mga igsoon. Okay. So karon atong tanawon ang balaang kasulatan. Tanawon nato mison ang balaang kasulatan kung kanang maong matang sa pagpanudlo, tinuod ba kana o nakabase ba gyud sa pagpanudlo sa atong manluwas? Atong basahon mga igsoon ang kining propesya sa maong panghitabo nga metabo natong 70 AD. Balik ko na itong pagbasa nakasulat sa Lucas Kapitulo 21, versikulo 24. Nagaingon din ang balaang kasulatan. Ang uban kanila pamatyon pinaagi sa espada. Manin yun diri ha? Wala mingon din mga igsoon ang propesya sa Misaya nga og silang tanan huton pagpamatay pinaagi sa espada. Ang ingon lang nini ang uban kanila pamatyon pinagi sa espada. Ug ang uban
mabihag ngadto sa tanang kanasuran. Nakuha na to mga igsoon? Sumala pa sa atong gibasa, ang uban kanila, buti pasabot, ang ubang katawan sa Israel, nianang panahona, sadyang sulungo na sila sa sundalong Romanhon atong 70 AD, pamatyon sila sa sulab sa espada. Pero, dili mahurot mga igsoon. Dili mapuo. Nga naman, kadagayon din ug ang uban kanila, pagabihagon sa tanang kanasuran. Unya, unsay metabo sa Jerusalem? Matod pa din atong idayon magbasa. Ngadto sa tanang kanasuran. Unya, mailog ang Jerusalem sa mga langyaw hangtod matapos ang panahon nga gitagal kanila. Sa to pa ang metabo mga kaigsuunan, ni atong panahon na, una, pamatyon ang mga katauhang Israel o mga Hudyo sa mga sundalong Romanhon pinaagi sa sulab sa espada. Unya ang nahabilin sa to pabuti pasabot wala gid mahurot mga igsoon. Nagaingon dinhi bihagon sa tanang kanasuran. Diining panahon na kini nga propesya mga kaigsuonan kung atong pabalandungan pag-ayo haom og takdo kini sasaad sa atong alayam gadto nga Jacob nga ang iyang kaliwatan mulukop yod sa tibuok kalibutan mga igsoon. Unya unsay metabo sa Jerusalem? Matod pa diri ang Jerusalem mailog sa mga langyaw hangtod matapos ang ilang panahon. Buti pasabot mga igsoon, ang syudad sa Jerusalem o ang nasod sa Israel mailog na sa mga langyaw. Kanus sa kana metabo niadtong 70 AD. Nga niadtong panahon na mga igsoon, ang nagpuyo dito sa Jerusalem mga langyaw na, dili na mga Hudyo. Nasabtan ka mga igsoon? Pusa mao kana hinungdan nga atong ipamatud-an nga kanang mga Hudyo karon diha nga naa sa Jerusalem nga nagpuyo, nga nag-angkong mga Hudyo, sila mao ang gisgutan sa pinadayag 3:9 ug 2:9 nga mga sinagoga ni Satanas. Nga naman, kaya ang tinuod nga Hudyo wala na dito mga igsoon na bihag na sa tanang kanasuran. Okay. Karon, unsay dugang prueba mga kaigsuonan nga ang katawang Israel dili gid mapuo. No dili gid sila mahurot mga igsoon. Mahiadtog sila sa tanang kanasuran. Atong basahon ang payag mismo sa ato ang magbubuhat. Sumala sa payag ni Aba Yahawa. Sumala sa nakasulat sa Malakyas kapitulo 3 bersikulo 6. Nagaingon siya dinhi mga igsoon. No atong basahon. Matod pa niya diri Malakyas kapitulo 3 bersikulo 6. Nagaingon dinhi ang kasulatan. Malakyas. Malakyas 3 bersikulo 6. Nagaingon dinhi. Ako mao si Yahawa ug dili ako mausab. Busa kamong makaliwat ni Jacob, dili gayud mapuo. Pero wala kamong kaliwat ni Jacob, wala kagid mapuo. Ang uban nga mga bersyon sa Biblia nagaingon dito, kay ako mao si Yahawa, walay pagkausab ni pagkabalhin. Busa kamong kaliwat ni Jacob, dili gayud mapuo makaigsuonan. Ngano man nga ningon man siya bayawa, nga dili gayud mapuo ang kaliwat ni Jacob. Tungod kay mao na isaad niya. Mao na isaad niya sa katawang Israel mga igsoon. Nga matod pa niya sa diyang maabot na kamo sa tanang mga kanasuran. Ubanan ko kamo, ug panlipdan ko kamo, ug kuhaan ko kamo balik nining ipa aron kamo magapuyo nini hangtod sa walay katapusan. Mao na hinungdan mga kaigsuonan nga niadtong 70 AD wala gid sila mapuo. Do na pagay mga kaliwatan nga nagpadayon mga igsoon hangtod sa atong panahon karon. Karon, unsa pay dugang prueba mga kaigsuonan nga gisulti mismo sa ato ang magbubuhat nga ang katawang Israel dili gid sila mapuo, dili gid sila mawagtang mga igsoon ang ilang kaliwatan. Atong basahan ang Biblia. Sumala naman sa nakasulat sa Isaias kapitulo 66. No, Isaias 66 bersikulo 22 mga igsoon. Mao ni ang payag mismo sa ato ang magbubuhat. Nagaingon siya dire. Kay ingon nga mulungtad
hangtod sa kanturan ang bagong langit ug ang bagong yuta nga akong himuon. Nagaingon si Yahwa, mulungtad usab hangtod sa kanturan ang inyong kaliwatan. O, ang inyong mga kaliwat. Kung sa gipasalig mga igsoon sa ato ang magbubuhat sa katawan sa Israel, matod pa niya, kay ingon nga mulungtad hangtod sa kanturan ang bagong langit ug ang bagong yuta nga akong himuon. Nag-ingon si Yahwa, mulungtad usab hangtod sa kanturan ang inyong kaliwat. Klaro kami sa no? Kan. Kung nagsulti ani mag-igsunan, ang ato gyud magbubuhat sa ato pa kung dunay mga tao karon nga magwali, magpanudlo nga ang katawan sa Israel nangapuo na, wala na sa atong panahon karon, mga kaigsuunan, mao kanay mga magtutudlo nga direktang nagsupak sa panagna o sa saad sa atong labang makagagahom. Kan. Ang pangutana mga kaigsuunan, unsa kang klasiyara sa mga magtutudlo nga magtudlo man sila sukwahi sa saad sa atong labang makagagahom ngadto sa iyang katawang Israel. Mao kanay atong hunaw-naon mga kaigsuunan. Mao kanay angay natong pabalandungon karon. Ug unsang klase kini nga magtutudlo nga nangahas sa pagpadudlo nga nagsupak sa pahayag mismo sa atong labang makagagahom. Nga ang atong labang makagahom nagpamatuod siya nga siya mao si Yahwa, wala siya pagkausab ni pagkabalhin. Busa mao kanay hinungdan mga igsoon nga ang kaliwatan sa katawang Israel dili gayud mapuo mga kaigsuonan. Busa mo nang mingon ang Misaya nga inigkahitabuon niya tong 70 AD katong gitawag nga the Siege of Jerusalem. Ang uban lamang mga igsoon ang pamatyon pinaagi sa sulab sa espada. Apan ang uban sumala pa niya pagabihagon ngadto sa tanang kanasuran. May gabi no atong i-acknowledge ang atong elder Brad Bobong, may gabi. Okay no? Unya mga igsoon, sa diagi natong pagtuon atong gipamatud-an no ang mga ebidensya prueba nga sa pagkatinuod nga ang katawang Israel nahiabot min sa nasod sa Pilipinas. Busa tungod nini mga kaigsuunan, mao kanay usa sa atong pamugatan karon. Kung kining mga katawhan nga naa diri sa atong nasod sa Pilipinas nga gitawag og pulo sa kapuluan, do na bay laing katawhan nga iyang gitawag? Laing kaliwat nga iyang gitawag, dili kaliwat sa katawang Israel. Mo ni karon ang pangutana nga angay natong hatag pagtagad mga igsoon. Kay kung nunay mabasa sa Biblia, prophecy o unsa ba diha, bahayag mismo sa mga magtutudlo, mga apostolis o mismo sa atong manluwas, nga dinhi sa mga sa Pilipinas, dunay mga katawhan nga gitawag sa atong buhi nga lahayam nga dili kaliwat sa katawang Israel nan mga igsoon tinuod ang ilang gipagpanudlo. Mo na akong challenge sa mga kaigsuunan, bisan usa lang gikasitas. Usa kasitas nga doon na ba'y propesa sa Biblia nga dinhi sa maong dapit doon ay mga katawhan nga gitawag ang atong buhi nga lahayam nga dili kaliwat sa katawang sa Israel. Nga naman, tungod kay dili gud sila anak makabasa mga igsoon. Dili sila makabasa nilang sita sa Biblia nga dunay laing kaliwatan sa katawhan nga tawagon niya dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Nga naman, si kinsa di ay ang katawhan o kaliwatan sa katawhan nga iyang tawagon nga naa dinhi sa atong dapit nga atong ipuy-an mga igsoon. Basahon niya po na ito Biblia. No? Basahon na to ang propesa sa Biblia. Sumala pa dinhi sa nakasulat sa Isaias Kapitulo 11, versikulo 11 mga igsoon. Akong sublion ang pangutana para nga makuha nato mga igsoonan ang atong buot ipasabot. Atong basahon sa Biblia kung unsay kaliwatan sa mga katawhan nga tawagon niya nga naa dinhi magpuyo sa atong dapit sa Pilipinas. Nga gitawag kinig pulo sa kapuluan o dapit sa mga pulo mga igsoon. Tanaw na to ang Biblia. Atong basahon. Isaias Kapitulo 11, versikulo 11. Nagaingon dinhi mga igsoon ang pulong mismo sa atong labang makagagahom. Niadto unyang panahona gamito na usab ni Yahwa ang iyang gahom aron sa pagtigom sa nahibilin niyang katawhan. Isa tigumon ni Nagson?
Sa ubang version sa Biblia ni, gamito na pod niya ang iyang gahom haron sa pagtawag sa iyang nahabilin nga katawhan. Asa man gikan kining katawhan nga nahibilin nga iyang tawgon o iyang tigumon mga igsoon. Atong idayon ang pagbasa. Amatod pa dinhi nga atuwa sa Assyria, sa Ehipto, sa Patros, sa Ethiopia, sa Elam, sa Babylonia, sa Hamat o sa mga pulo. Kining mga pulo nga gisgutan nini mga igsoon, mao kini ang referido sa atong nasod sa Pilipinas. Kaya kita gitawag og dapit sa pulo sa mga kapuluan. Sa to ba buti pasabot mga igsoon, ang tawgon sa atong buhi nga alhayam nga naa dinhi sa mga pulo kadtong nahibilin sa iyang mga katawhan. Yan. Ako sa basa, kung ang tawagon niya laan ba ning kaliwat? Mga Pilipino ba ni Maiso, di ba ni kaliwat sa Israel? Atong maling basa. Niadto niyang panahon na gamiton na usab ni Hawa ang iyang gahom aron sa pagtigom sa nahibilin niyang katawhan. Isa tigom mo nila kaisunan? Iyang Ang katawhan. nahibilin niyang katawhan. Pero ang puta na, si King Saman di ay ang katawhan sa itong buhi nga layam. Kaya ang tigumo niya nga naa nagpuyo din sa itong nasod sa Pilipinas, kadto mang nahibilin sa iyang katawhan. Ato lang pong basahan ng Biblia, no? Para sa katagbawan natong tanan. Sumala pa din sa Amos, Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod kini sa versikulo 2. Nagaingon din ang balang kasulatan. Katawhan sa Israel, pamatiya kining minsay nga gisultin ni Yahweh batok kaninyo. Nga iyang gikuha gikan sa Ehipto. Sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, kamo lamang ang akong gipili o gimahal. Kinsa man kaigsunan ang iyang pinili nga katawhan? Israel. Sumala sa Biblia din kamong kaliwat sa katawhang Israel nga iyang gikuha gikan sa yuta sa Ehipto. Yan. Mao lamang iyang giila nga katawhan o gimahal. Sumala pa mang-ison ni sa balang kasulatan. Karon ang pangutana, gawa sa katawhang Israel doon na pabaylain nga iyang giila. Nga iyang giila nga katawhan. Nga iyang gipanag-iya mga igsoon. Ato yung pong basahan ang Biblia. Sumala pa din sa nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 14, versikulo 2. Nagaingon din mga igsoon ang pulong sa ato ang labang makagagahom. Katawhan kamo nga balaan, iya kamo ni Yahweh nga inyong alahayam. Gipili ug gipanag-iya kamo ni Yahweh ug walay laing katawhan sa kalibutan nga gihimo niya sa ingon. Yan. Walay laing nga katawhan mga igsoon. Sa to pa walay laing katawhan niya ang gipili. Sumala pa din sa balang kasulatan. Unya sumala sa tagna sa nakasulat sa kanang gitawag nga Isaias Kapitulo 11 versikulo 11, ang tawago niya, ang tigumo niya maigsoon sa mga dapit nga atong gisgutan kaganina, lakip na kining dapit sa mga pulo nga kini mao atong nasod sa Pilipinas, mao mga igsoon ang nahibilin sa iyahang pinili nga katawhan mga kaigsunan. Yan. O, sa ito mabuti pasabot, kinsa mo itong nabilin, katong wala mga matay, nga itong panahon sa 70 AD. Una katupong ng layas during the Assyrian captivity. Nga ning layas na sila, gikan dito, panahon sa nang naulipon sila sa kanang Assyrian Kingdom. Dito pa lang panahon na mag-iso, nang layas na sila. O naabot sila sa atong nasod sa Pilipinas. O gipapatudaan ka na sa Biblia. Nga naman, kay gipapatudaan ka na pasis sa mga ilhanan. Katong ingon niya, katong tunglo, nga magasunod kanyo bisag asa kamo magpuyo, mao kini ang ilhanan sa inyong mga kaliwatan hangtod sa kangturan. O katong mong ilhanan maisod, natabo ka na sa atong nasod sa Pilipinas. Yan. Nasa punta magkaisuran? Bosa, mga igsoon, klaro og tinaw kayo. Nga ang mga tinawag, nga mga katawhan, nga naa nagapuyo dinhi sa mga pulo, walay lain mga igsoon, sumala sa propesya nga nakasulat sa balang kasulatan. Isaias 11 versikulo 11, ang tawago niya diri, ang tigumo niya dinhi, ang katong mga katawhan, ang katong salin sa iyang pinili nga mga katawhan mga igsoon. Mo nang gitawag nga the remnant of Israel.
Kan. Kinsa may rimnan? Na may lain? Kinsa may rimnan? So mao kita karon mga kaigsunan. We are the remnant of Israel. Busa tungod niya na, misanong kita sa panawagan sa atong labaw makagagahom. Nga unsay panawagan niya, sumala sa nakasulat sa Pinadiyag 18 bersikulo 4. Nga naingon siya, gumula kamo gikan kanila mga tao ko. Ayaw kamo pag-ambit silang kasalanan, aron dili usab kamo maapil silang hampa. Sa to babot ipasabot nga sa atong panahon karon mga kaigsunan, kining atong gihimo mao kini ang pagsanong sa panawagan sa atong langitong amahan. Nga kita mugula gikan sa pagkulipon ni anang relihiyon nga gidala sa mga puti, gidala sa langyaw sa atong dapit dinhi, o gitudloan kita sa mga bakak nga mga pagtulunan nga wala itudlo sa atong mga katigulangan. Kan. Atong timan-an mga igsoon nga sa dihang kita tawagon na, makahinumdum kita nga kita mao ang pinili nga katawan sa atong buhi nga alayam. Ang sugo nga atong tumanon mga kaigsoon dili bag-o. Ang sugo nga atong tumanon katong sugo sa atong buhi nga alayam nga iyang gihatag sa atong mga ginikanan. Na sumala naman atong basahon sa Biblia. Sumala sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 30 bersikulo atong suguron sa pagbasa sa bersikulo 1. Nagaingon nini, unya sa panahon nga metabo na kaninyo kining mga padalangin og tunglo nga akong ingon kaninyo, mahinumduman ninyo ang akong pagpili kaninyo. Kung adto na kamo sa mga nasod, diin kamo patibuluagon ni Yahweh nga inyong alahayam. Unsay gingon niya makaigsunan? Kung mahitabo na kaninyo kining panalangin og tunglo. So natabo na kanato kanang maong tunglo makaigsunan. Nga naman, kay kita kay natabo na sa itong ginikanan, nga kita giulipo din sulod sa gatusan nga mga katuigan. Gani, bisan pahantod sa itong panahon karon. Nagayon ang Biblia, ang mga langyaw nga magapuyuban kaninyo, sila mga dato, apan kamo mahimong mga pobre. Sila mahimo ninyong agalon, o kamo mahimo nilang mga ulipon. Kana, natabo, yapuna sa itong panahon, bisan pa sa itong panahon karon mga kaigsunan. Una, sa Biblia, matod pa din kung mobalik kamo, ug ang inyong makaliwat ngadto ni Yahweh nga inyong alayam, ug tumano ninyo sa tibok yung kasing-kasing ug kalag, ang tanan nga akong gisugo kaninyo ni ining adlaw karon. Klaro kay mga no? Klaro kay giingon sa kasulatan. Nga sa dihang mubalik na kita ngadto kaniya. Buti pasabot, mubalik na kita sa pag-alagad ngadto kaniya mga igsoon. Niyon ang balang kasulatan, tumano ninyo ang tanang mga sugo nga akong gisugo kaninyo ni ining adlaw karon. Mao nang ingon ni Ak ganina no sa iyang paghiskot sa mga kabataan nga ining dunagi mga balaod si Abay Hawa, labi na apil ato mga kapistahan unsa pa diha nga mga lagda nga iyang gihatag kanato. Nga naman kay apil na mga kaigsuonan sa giingon sa Biblia. Nga sa panahon mo balik na kita ngadto kaniya, atong tumanon mga igsoon ang tanang mga sugo nga gisugo sa atong alayam ngadto sa atong mga katigulangan. Sa tanang sugo nga akong gisugo niining adlaw karon mga igsoon. Nasabtan to mga igsoonan? Kan. Okay no, nga atong oras nata sa alas 8:33. So ang atong pamahayag diri mga igsoon para nga maka-participate pa ko ba nato mga igsoonan. Medya oras, doon na po tayo medya oras sa question and answer. Kung dili man galing mahuman ato, for example, dili na ito mahuman ang ato ang presentation, atong itiwas lang sa sunod na po nato nga presentation, no? So mula mo ka na, no? Akong recap, nining mautak na karon sa gabiyon, atong ipamatudan nga katong mga pagpanudlo, nga napuo na ang kaliwatan sa taong Israel, usa ka na kabaka kapag panudlo mga kaigsunan. Usa ka na kapag panudlo nga direktang nagsupak sa pahayag mismo sa atong labang makagagahom o sa pahayag mismo sa atong manluwas nga maong Misaya. Tungod kay sumala pa Biblia sa atong isgutan, dili gyud ba po ang katawan sa Israel sama sa daga, sama sa bagong langit o yuta nga iyahang pagabuhaton magapabilin sa iyang atubangan, mangon usab ang kaliwatan sa katawang Israel magapabilin sa iyang atubangan mga kaigsunan. Okay, dinhi ako kutob ang magdong ato ibalik sa tuloy itong aman. Ako mag-ingon kayo tanan, kal halal Yahweh ba siya wa malak Yahweh say. Wa miasrada.
Ibalik ko ganyan nga to sa ato ang host, no? Kan. Salamat po sa powerful kayong mensahe. Shalom kaninyo da tanan. Sabi na Elder Yaya no, shalom kang kulit card. Bibit shalom kanyo da tanan. So nalang ko'y gamay ba nga nakuha ano or na kaning punto ba? Nga ato ang mensahe karon kaning atong balik basa guning sa Deuteronomio 30. Ano yun rin ang balang kasulatan. Yun rin, yun rin. Sa dos, kung mo balik kamo kanako, sa lakya, kung mo balik kamo og ang inyong mga kaliwat ngadto ni Yahweh ngayong alahayam, kung tumanon ninyo ang tibok nyong sa tibok nyong kasing-kasing og kalag, ang tanan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw. So katong sugo sa panahon sa pagsulti. So, sa panahon nga si Moises nakigsulti ngadto sa tumang ginikanan nga mga Israelita sa ilang panahon, no? Sa wapas lang maabot ni dito sa Kamingawan kung wala ko na sayop. Iuli niya ang inyong mga bahandi og kaluyan kamo niya og unya panguhaon kamo niya gikan sa mga naso din kamo patiblo aga. 4, bisan pag adto kamo ilabay sa kinasyon suok sa kalibutan kuhaon ni Yahweh inyong alhayam. Aman tong atong kuan aman tong lagi kaning sa 3 lagi mao ning punto dre sa 2 nga kung mo balik kamo, so future tense na ni kani nga pagsulti ni propetang Moises na ning panahon na intact pang Israelita. So intact pang Israel niya tama no? Intact pa ni naglakaw pa ni sila naa pa ni sila sa Kamingawan ani. Wala pa sila makatabok ani sa sa suba sa Jordan. Kung wala ko na sayop. Pero nag-ingon ng daan ang propesiya ni propetang Moises. Nag-ingon na siya, kung mo balik kamo kanako, so nahibalo gid siya nga mahibalo gyud daan si Moises, gipahibalo gyud daan ni Yahweh kaniya nga mutalikod yun ang katawhan sa Israel. Muna niingon siya nga, kung mo balik kamo ug ang inyong kaliwat ngadto kang Yahweh iyong alhayam ug tumano ninyo sa tibok ninyong kasing-kasing ug kalag ang tanan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw. Nakuha ba nato ang kuan? Nakuha ko sa mensahe. Ang awa ninaning nahitabo. Wala pa nahitabo ang kaning pagtalikod sa Israel. Wa pa nahitabo nga dakong pagtalikod sa Israel. Wa pa gani sila nakatabok sa yuta. Wa pa sila nakaabot sa pasidaan ng daan. Wa pa sila maabot sa yuta nga gisaad nila. Pero gipahibalo na daan ni Yahweh ngadto kang Moises nga motalikod ang Israel. Pero unsay giingon? Nga kung mobalik kamo ang iyong kaliwat ngadto kang Yahweh ug tumanon ang sugo. Unsa nga sugo? Bag-ong sugo? Sugo? Unsa nga sugo? Unsa nga sugo? Kung tumanon ninyong ang sugo nga gihatag ko kaninyo karong adlaw. So sa may conflict nga nahitabuan ning kanang New Covenant o kaning Old Covenant or Old Testament nga gihatag ni Moises ngadto sa Israelita, kung tinuod man no ang claim sa kadaghanan nga nagpadudlo ron nga ang New Covenant is bag-o gina siya. Pero ang propesiya nag-ingon nga unsa ipatuman kanato katuday gihapong sugo nga gihatag ni Moises kanato ni adto pang adlaw. Ano? Mao nang giingon sa Hebrews chapter 8 verse 8, Jeremiah chapter 31 verse 31 nga katong sugo ni Moises nga gihatag nga gisulat sa papan nga bato maura gyapon tong suguang nga ihatag og balik pero sulat na sa atong kasing-kasing. Mo na niingon si Moises dito Deuteronomio 30 bersikulo 3 nga ang inyong tumanon kani gyapong suguang nga gihatag nako kaninyo karong adlaw. Walay nausab ang sugo. Subala ni Apostol Juan. Walay bag-o nga sugo. Atong sugo, maura gyapon tong suguan nga inyo nadawat kaniadto. Unsa ra may nabag-o sa sugo? Kay gisulat na sa atong kasing-kasing. So mao na akong karon pa nako ni na bantayan ang tense ba nga gigamit ni propetang Moises. Base sa sugo nga iyang gihatag kanato. So base na pa kay kadugang ang propesiya po magmahog naman po ng propesiya nga
Kan. giprophesy ang downfall sa Israel. Unya, gipahibalo sa amahan kung ang iyang gugma ngadto nila nga permanente siya paabot Kan. every time nga mubalik sila sa alayam. Pero ang pangutanan diya kanang giingon diya nga iuli nako ang inyong dungog Yuta. atong panahon na din wala pa mo nitalikod nako. Wala sukad mahitabo sa history sa Israel nga na reunite nagbalik. Kan. Kan. Usa na sa prophecy nga wala pa nahitabo Pabutonon. sa katawan ng Israel, meaning ang katawan sa Israel naa pa sa diaspora o naa pa sa nagkatibulag, waiting sila sa panahon nga may hiusang ilahang kasing-kasing o kalag sa pagtuman sa alayam. Kaya gingon man dito sa atong gibasa karon nga kung mubalik mo nako, akong iuli kaninyo ang inyong dungog niadtong panahon din gihatag nato ang kingharian ngadto sa inyong sa panahon nga diin ni dawat niyo. Kan. Panahon niya ring Oh. David. Amo na sa Amo na siya nga kini nga gisgutanan prophecy man ni siya. Then iuli niya ang puta na kanos amin may tabo no. Atong basaon iuli ato na dahil sa Aksa bersikulo 4 ingon bersikulo 4. Giingon dire bisan pag-adto kamo ilabay sa kinaloy ang suok kinalayo ang suok sa kalibutan kuhaon kamo ni Hawa nga inyong alayam ug dadon ngadto sa yuta sa inyong katigulangan aron manag-iya kamo ini himuon kamo niya nga mas masuwagon ug mas daghan pa kay sa inyong mga katigulangan. Kan. Mo na diha. Oo. Katong iyong iuli katong tanang kaptangan iuli niya sa panahon nga sadyang nituman ta sa mga maong malaod kani balik na ta pagpangalagan ngadto kaniya waon ta niya bisag asa pa ta si kinalayo ang suok sa kalibutan daton tagbalik niya natong maong yutang saan mao na katumanan sa Genesis kapitulo 28 bersikulo 15 ngano yun sa nga sadyang mga ato na kamo sa mga dapit kuhaon ko kamo balik ining yutaa ug dili ko kamo biyaan hangtod matuman kini. Kan. Mo na siya ang muraog missing link sa Christian. Dito sa Christian kay ni shortcut kasi Shortcut ang Christian gani. nga, dito na sa langit. Wala sila kabalo nga napay grand Return. in gathering ang tawag na in gathering sa katawan sa Israel. Kaya nag-ingon man diya nga bisan naa pumusuok-suok sa kalibutan. Ibalik pa eh. Napa dito Pilipinas ang katawan sa Israel. Napa dito Pero- ibang mga Pero kay dili man gusto lapod kaliwat sa katawan sa Israel. mo lagi Di man sa na. kaliwat. Dili Oo. kaya nila proportion ng ilahang nasabta sa Biblia kay wala man sila nag-adapt ana concept. Wala na nila nasabtan nga concept eh. Ang Nga ang ipagkasaran din sa mastong yung pambasa ang kaliwatan sa katawang Israel. So kung may nga di Israel lang kasi kinasiguran, di ka kaliwatan, wala kay labot ni masaad. Wala kay labot. Wala siya ang anang gisulsul nga kay pwede na i-adapt kasi kinsa lang nga tao mo adapt sa katawan sa Israel kay pwede naman na spiritual Israel. Pero ilang ipaka-maliit ang naitabo sa tinuod jud nga katawan. Kan. Kani pwede nami nya ang katudeng oppress kayo nga perminting gikawatan, perminting na ulipon kana wala na. Dili na nila kay kung mahibaw na di ay naa pa day ang katawan sa Israel nakatag pa sa kalibutan ug nahulat sila sa panahon diin may tabo ang pagbalik sa Misaya, ang pagkuha gyud physical. Kan. Kaya mga Dili man na spiritual gathering eh. Kaya kung- ilang sige Kay kung spiritual gathering na kung pananglitan kanang anang ilahang huna-una ba nga spiritual Israel nga pwede na ka mahimong Israel tanan. Ang pangutana asa man ibalik nga yuta ng espirituhanong Israel? Asa man lang espirituhanong yuta? Nga
sa propesiyang daan is physical na ngayuta eh. Kan. Ang tawag kanang Exodus, second Exodus. Kan. Second Exodus. Kung na may Exodus nga nahitabo gikan sa Egypt, paingon sa Kamingawan, pilas na kamilyon nga biya gyud sa usa ka dapit. Kaning grandeur kayo nga recognition sa Israel is physical gyud nga mga katawan sa Israel. Mo biya sa ilang dapit ug moadto sa lugar din dito ihatag sa alayam ang dapit din di saad niya sa iyang mga katawan. Kan. Unsa na ka dako kayo nga event? Mo kay makita ang mga nasod sumala po sa propesiya, makakita to mga langyaw. Uy, kuyog mi. Dahil Kuyog pulo mi. ka tawo nga mugunit yun sa sinina sa usa ka Hudyo. Pulo ka tawo. Wala na mahitabo Wala na na yung paguli nila. propesya. Kan. Nga mukuyog na miag. Sayop ang Karon. among nadawat nga sayop ang among nadawat nga pagtulunan. Pulos Nga- gini bakak ni ay. Karon sa panahon sa pagpamuga, sa panahon sa pagpang-harvest, paragod sa nahitabo kay mao ra man gyapon panghitabo sa nahitabo kang Noah nga sa dihang nagpanday si Noah sa arka 100 years, 120 years. Sisag iyon nga mobaha na ilunop ang musulod sa arka maluwas. Pero way maminaw eh. At kita pod karon pila na kakatuig moabot pa. Pila pa katuig mobalik ang si Yahushai. Wa malak Yahushai. Pila pa katuig gapanday pud taron sa arka. Uning arka sa bagong makigsaad. Aron nga kung kinsay mo sakay niini, kinsay mo pasakop nining mong arka sa kigsaad is maluwas usab sa pag-abot sa hukom. Nga hukman na pud ang kalibutan. Dili na baha pinagi sa tubig kato ng kalayo. So ay sa pa pud na sila, kuyog mi sakay mi sa iyong arka. Ay sa pa pud na makita na ang among panahon sama sa nitabo kan Noah. Diyan na gyud makita ang mga ma-expose na gyud ang mga bakak ba. Yan. Ano nga panahon ma-expose na gyud ang tanang mga bakak. Ay di ni mauning giingon nga salvation nga ma-rapture ta paingon dito sa langit. Dili ang sabot diyan day ang regathering di sa mga anak dadon sa alayam. Yan. Dito sa Dinis Pilipinas, dito sa Amerika, dito sa China, ito mo yun ang physical nga movement. Yan. Physical movement. Kaya kanang giprophesy sa Isaiah nga ang ilahang mga hari magbitbit silang mga anak. Yan. Kanang panahon sa pag-uli kanang pag-uli ba sa mga Israelita katong sa propesiya ba katong sama po sa gitudlo ni Pirian nga mahubas ang suba sa Euphrates. Bitaw. Tumok ito ang army. Asa ito na backlight ng mga tuwan na to. Pagkayon na lang nato ning kanang Middle East na yak. Tabok dito ba? Si Bro Jerwedo, sayod ni ani sa katong ingon ni propeta ni Perio nga mahubas ang suba sa Euphrates. Tabok mo to uli na dito ang mga pinili ngadto balik sa Jerusalem. Hangtod nga kanang gihatag pa sa alayam ang panahon sa pagmensahe. Yan. Nagi winning of souls atong himuon. Kaya nan mo win yung taong soul. Nga ato siyang mapasabot nga mo ni tinuod nga mensahe. Mo ni tinuod nga kanang tawag na kanang Christian nga movement nga mo ingon sila nga mo ni ang gospel. Mo ni tinuod jud nga gospel. Nga ipadala niyo sa iya aron ipamulat ang mga mata sa iyang mga anak aron sa panahon nga huy po na ang trompeta. Ano paghuyot sa trompeta physical yun nato na nga madungog. Yan. Lanog na sa langit. Okay, ingon man nga huy po ang trompeta sa mga anghel. Kunya katong mga naa sa silangan makadungog man yun. Sa hudyat sa panawagan aron sa pagbalik na dito sa dapit nga dito na gyud ang templo sa Alayam buhaton.
Kan. Dili sa Laguna ak. Dili sa Laguna. Murag murag still meet kay nang pagkahimuha ba? Ha? Murag still meet gyud kayo. Nauna naman timpol, no? Wala pa man ang gathering. Gani. Ang buhat sa templo imbes ang mga langyaw, sila may nagbuhat sa templo. Nauna. Ang ingon nga, akong tawagon akong mga anak, niya pagkaman akong iuli sa ila, aya pa mahitabo ang kuan, ang pagtungkol sa templo. Kan. Still meet yung kaya nga pagkahimuka. Basig na pakuta na si Brad Jerwin, siniputan na. Brad. Basig doon na mapunta na sila. Okay. So napatay mga 10 minutos no, paambit-ambit sa ta. Sa mga pagpaambit. Dayon ak, ugma ak, testingan na to ugma, basin mga alas 9:30, maplastar na ko dire. Ikaw dalas mensahe, inani gyapon, StreamYard. Ito'y live sa kuan. Murang maka-excuse ko ugmaak. Wala ka ugma. Oo, maka-excuse ko ugma kay murag nay lako na mo misi sa regarding sa kay ni Elder. Oo. So, mo tanaw lang ko sa StreamYard, pwede ko pasok. Dili ko maka-host. So, Sige. So, sa next time siguro, ang ako siguro ng oras ng Sabado. Yan yung orasa ba? Kaya murag makaprepare gid ko aning orasa or siguro itugos aman next nga Sabat. Sige. Basta ikaw, Elder. Junard, ugma, pohon. Ha? Ikaw ugma dala sa mensahe. Pwede niya. Kwantong ato to ipadayon to atong gisabutan nga duha ka kamera o kuan na kamera nga ngani naputi kamera sa atong lamdag. Pwede ra. Mao to atong kuan to nga para makita pud ato atong makaigsunan. Gani. Sige. Ugma I-set pohon. up ya daan yun. Dayon, kung naka-slide, dito lang buhata sa imuhang naman nakalagin man diya sa imong tablet no. Amo sang Ang imuhang Gmail, tong Junard. ano man. Unsay nakalagin diya sa imuhang tablet tong lamdags pagtuo nga account? Sa slide O ba naman slide? o naman abot lang maglabos pa to man sure. Okay, para ma-present yan po na ako kung naka-slide nyo buhaton. O tanaw na ko nya. Kay i-plaster daan ugma mga 9:30 kay para ma-plaster na nato daan. Sige. Kung wala natay lain nga hisgutan, so i-wrap up na siguro nato nitong kuan. Kaya naman. Katong mga wireless i-post lang number para makita mo. Okay na lang po nato dito sa Cagayan. Sige no. So salamat kayo sa gihatag niya bayhawa nato no nga kapanonan karon og nahimo na pod nga nagbalampuson kita sa ato ang buluhaton. So ang himaya og dungog alang lamang gayud kaniya no. So alang sa pagtapos nini ang himaya og dungog alang lamang kang bayhawa pinagi usab siyang bugtong anak hamasya ko malatosay kayon tanan ako magaingon kalhalal yahawa basyam hamasya ko malakyawasay wa misirala shalawam. So recorded din yung ato ang program so pwede na to ni ma-review sa YouTube. Akong ipasar po ng link. So thank you. Tawada. Okay. Mayo.